baby. Gusto ko magpakita. May time. Maying gabi. Nasa atong kuan mukbang na to, crabs. Daghan kaayo na ay kuan. Anyway. Ginisa nga crabs. Napod tayo sinabaw. Napod tayo cake. Happy birthday di ay kay Kuya Remuel Durumal. Salamat kay Kuya sa imong panihapon. O napod tayo cake. Okay. Mukbangon na to ning cake. Napagay sinabaw nga shrimp. Napod tayo shrimp di ay. Dagko kayo kuha nilang kuya o, crabs. Bigas na malang na. Napagyod. Napatay pansit. Oh, Si Jixie wa pa ni kuha ng pansit. Pahimus mo. Pero pahilis ako. Pampahilis. Pamparsa sa mukbang. Pero una na ha. Kontrata. Karon. Kontrata. Nag-init akong tubig. Ala. Ilapwa na ko. Hoy! Magka dagadagan putas dagat. Ambak yung kubayot. Da, ambak. Ambak ka tagatuhod. Balik-balik ka. Lami kayo lang crabs, tambok. Yes. Buyag. Tambok yun. Nagul kami na nga akong kay New ha. Ang badya ni tambok. Nagko masyag kuante unod. Nagko siya kunod. Pero dili. Di pa kiningon na sa Hi sa 10 million viewers! Salamat sa iyong support sa Choki Hamisola TV sa akong YouTube channel. Kaperte. Kaperte. Again, happy birthday kay Kuya Remuel Durumal. Oh, magkokay pa Kay- sila pagkahuman karon. Wala kami nag-invite niya, pero nga himi. Gasat pa. Kita man is post. Paano mas nag-post? Yeah, tayo. Wala na kayo post di ay, dili mga Di hindi. ba kabalo? Di mo may kimaluti? Memorize para nimo ko. Right! Mario man to? Gilingin na ng kalendar. Wala ay. Sabi niya. Hamis kayo sa personal. Crabs. Patuwat lang sa akong YouTube channel. Pero naman siya ako na magibuhat. Kuwang lang siya kuan updates sa mga videos, sa mga live. Tambok kaayo. Dagan mo kontra. Ano isa mo mo daog? Gusto ano na sa ate? Yes, manok na, manok. Ulang sabong di? Hi. Oh, nara nagluto sa crabs. O gisaway ilaw. Asawa ni Kuya Remuel sa nag-birthday karon. Uy, ako rin silang gihartan. Abot din. Patay na. Sir. Magluto pa karon sir para sa panyapon sir. Paniuto pa dahil niti. Ako panyapon ako naluto. Gusto ka gigawas na ko ang kuan? Pero ang akong panakot mahurot na. At namin pa nakot ro, kumpay. Nay panakot gusto nun pa. Yun na, unya na kay nagparure. Apalit na. Isa na pala. Ay! Yan, nag-wild na. Oh, Royal. Unod sa shrimp. Ilang crabs ba kay tabang? Huwag magic sarap. Hindi ko mag-rice, mag-pancit ra ko.
Wow! Oh, pansit. Ano po? Cake. Kang red bars. Hindi ka mukha naman. Before minikaon, nagkuan hunaw rin mi sa mumakamot. Kaya basig. Kaya basig matinga mo mga viewers, mga supporters namo. Tama na siya iya. Kamera ko nang ila, dili sila sa ako original. Ano siya? Wala, dana ginapan niya po. Ayun sa ili pa nga palutuon pa na ko sa kanya. Ginuok, dari ra ni mahuman kay. Hindi ka mukha rin mga pala. Hindi ko guday. Dili lang mapalabi sa crabs, guys. Kay basig mo. No, matinga na mo kay katulad yung tangkugo. Init na mo, namulam. Hiwi dayon diretso. Panagsara mo po yung kakaonan na yung mga kuan, seafoods. Yes. Pero karne permente. Gahapon na kaon may kuan, makahiwi. Ay, karat. Matong sa mga nekasal, birthday, bunyag. Ayaw sa mo pagkuan, pag-post, o ka na nga event. Ka na nga day, pagkaugma na. Tabi sa pag dili mi imbitaron, mga nagid mi. Kasaba ba? Gusto ka mo na pagpusta. Saan sila? Ay sila ra. Look guys, oh. Super yummy. Kamis ba na to? Hi, Amparo! Huwag kahiringday. Tabla, este, tabla. Di naman tanong ko siya mag-birthday. Wala na sa buwang. Okay na akong gipugnan. Look guys. Man. Super fat ng ano, crabs. Super fat. Unsa klaseng fat? Tambok ka yung crabs. Grabe ha. Pares kay kaligi. Super girl. Mukha siya Pa, aligi. hindi na kay. Paniog to pa man ito ba? Ay, sa'yo, kita sa nako, ipagkat sa sarap. Napa guys, oh. Muna yung nabilin guys. Puno kayo to na guys. Super puno gyud. Sobra pa gani napa ko isa. Oh, napa ha. Lahutdan niyo na. Eh. Ginoo ko. Napay among segunda. Nanganin man daw ta. Kita mo maguron. Gahini sa inyo ha kay kamo na malelas. Kamo na may magluto pos panihapon. Oh, wala na ha. Lasa na ako. Kasi mangita pa mo sunod ba? Biyang ni Dino. Kayo na yung mga egg. Laway ito sa Margie ba? Hi, Mami Margie! Margie! Hoy, asa man yung lutoon? Magapritada mo, magmanok mo. Trixie, isa man. Ikaw. Isa. Apritada, gigutad na. Ang manok, manhimulbol pa. Sa man. Ay, di man bud may kati mong ihaw. Adi ka kung maihaw. Kuan na lang, Apritada fritada na talaga. lang. Nanay, mga carrots, carrots, potatoes. Kompleto na. Panakot na lagay. Gihurot na kong luto sa kuha ang paklay. Oh, sige. Wala na, bungis may cute.
Nangalagpot ang hindi kaon. Klaro kay to ba oh? Oh, dagko kay lapad gyud nga naon to oh. Di ba kay ka maklaro, Jixie? Hindi lang. Sibog ang gamay. Hi sa 20 million viewers. Hello. Hindi ka nang kuan mo, na-load. Kaya maklaro. Umo ko load ti. Kuan na, video ra na siya. Tapos na hindi to kung naka-load kay last in live view. Oo, maklaro ang kuan. Hala ka. Sing na sing way load. Kuan man ti, messenger ra ba, kay wifi ra. Ang sir load sir, taga-taga sa palod sir. Uy, salamat ti. Uy, paludi sa amin dito ka. Paludi sa amin. Nanaon pa man ni. Tapos imo din i-live akong kuan ron. Palutuon ta man na siya. Sige, Guys, sir. Basta may panakot ko ang Jixie kay Tanan. Ahos, Bombay, Atsal. Paludi lang yung Joy. Chato palod. Oh, magpalod. Kitagaan mig load ni Maring Delia Doromal. Asawa ni Kuya Rimril na nag-birthday karon. More blessings pa sa iyong pamilya, te. Thank you, thank you. Mamaya, share your blessing. Correct. Salamat kayo sa blessings. More blessings to come. Kindilo bahog bilat. Ipaningot ko sila. Ugay, punuman ni kaon niya. Kilas sa silas. Wa pa yun sa paglas, kadagan pag kayo na ako. Unya, tip on unya. Ang hapon. Kaya yung tambok na ka. Baji. Nakatungi kong mic ko. Kana ganito na, baji na. Wala ko. Ako nagkuha. Di, puna ka na. Asada. Man, abadyo. Ang laki kay anak man na, laki ni. Basta nga nila. Basta anak palapad. Bet ako mga laki. Gas Jericho. Ibiyang. Laki ta ang bilin. Wang. Feel ako bayot ni. Medyo na. Wala man siya. Katanggain na kay guwapa to. Ako na pili. Yes ba ni na mukbang? Maghaling ako dira. Ikaw na tas lumpia? Sige. Patay pinapaib. Sirahe. Paalang makilit. Dami. Ay, sige. Ako kanihon. Ako kamere. Ay, guys, busog na ko. Eh, nagka-out dito sa balay. Naglapo si ate og okra. Yan na ginamos nga ginisa ba. Ay ko kun abot mo banto mo ka nangihi ato. Amin dos. Ako tanaw be. Nilog, binae. In fairness, tambo kaayo. Char. Kana inilog, inilog. Wala. Look guys. Ikaw ang kuan pa. Kuan pa. Amin dia anak ka lang buon. Magbuhat magbuhat ang channel ba? Tutulo. Ay tupat basta ba nga kuan bayot. Mukbang. Magmukbang tag bitsin ba yun? Ako na send ka kong YouTube channel. Isa na ka-viewan na day. Ikaw na. Nag-subscribe na si Kwan Chinchin. Kamong guys, nag-subscribe ay. Wala, na kay ikadwa day. Katulukon niya. Surrender ng isa. Surrender na ka-day. Look guys, oh, ang mamong kuan bagaw. Wala!
Online sa akin. Ikaw.